Pondo sa Department of Social Welfare and Development o DSWD sa 2022 hapit na mahurot. Kini ang gitugan ni DSWD Secretary Erwin Tulfo. Dugang sa opisyal, dili na matod pa paigo ang pondo sa mga proyekto sa ahensya. Ito po walang bulaan. Ang pera na lang po ng DSWD para sa medical, burial, transportation, less than 1 billion na lang. Kamu, kinahanglan ninyo 1 billion. Kung lahat ko na sa inyo, wala kami kwarta. Ipinsahan niya ang budget sa ahensya dito sa Kongreso. Ang budget sa DSWD nga gikan sa 202 billion sa tuig 2022, gipaubsan nga to sa 182 billion sa tuig 2023. Mato ni Tulfo nang hinaot ang DSWD Secretary nga madugangan pa ang pondo sa sunod tuig tungod kay kulang pa kini. Sa buhulang, dulaan sa 750 million pesos ang gikinahanglan sa mga nabiktima sa Bagyong Odette. Sa 295,593 kapamilyang apektado, sa Bagyo 135,474 pa lang ang natagaan taga 5,000 pesos nga cash assistance.